Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko sa pangan nga Linlin, 22 anyos, minyo og may usa ka anak. Taga General Santos City. Punto medikal kining akong suliran. Ikaduha na nina akong pagpadaan ninyo sa karon nga suliran. Og ning higayon na, kabahin kini sa akong pagrigla. Matagbuan man noon ko riglahon, apan dili gid siya normal. Aron sabtan, sugdon ko diha ng anak ko og November 22. Ingon ini ang mga panghitabo. Lalaking una na tong anak, Lin. Natuman yun akong gusto nga. Lalaking una tang anak. Salamat. Salamat. Ngisi lang ka, no? Sakit ba ya ayong mga anak? Dili na ko. Uy, ayaw, uy. Wa pa kay imo. Ngita pa tag babae. Mahala ka diha, we. Basta kay dili na lagi ko. Og, pasalamat kang amawa ka. Nga walay diferensya ang atong anak, nga akong gianak. Kay may gitumarbaya akong antibiotic. Pagmagdos na ako, anak, tungod sa imong kabuang. Siya, balik-balik kung pa yun na niya, uy. Saba ko na ako nga. Gwapo ko, naibdang ko bayot. Saba diha. Girisgo lang yun nimo ang among kinabuhi sa imong anak tungod sa akong infection dang nagmabdos pa ko. Ay, gusto na, uy. Uman na to. Ang importante karon nga nagbago na ko. Tungod kay minyo na ta. Ug asawa na ti ka. Asa ko to mo ingon kang period na ng usa ninyo ka anak. Ma, Soltera na ni Moron oy. Kay nahinomdom ka pa man sa kasakit sa pagpanganak. Apan kung palamian na sa kang Christian, wa na bilangkad na sa niya. mama sadoy bastos kaayo. Sas, gikan mi da linlin oy. Padong pa lang mo kami pauli na anang mga butanga. Pero husto ba yung bana ni mo nak? Maayo nang mapunan pa ang inyong anak. Kailaay kayo ng usaray anak, oy. Inikatiguang ninyo, sama namong papa ninyo ron. Wa mo'y kailin-ilin nagduol. Sama na ko ron, o. To ay asawang manoy nimo nga, di na ko ikasinabot. Maong di gid ko, ganhang mo adtos ila. Kung naana na iyang asawa nga nagsigilag bugtok. Oh, anhi ko nimo, oy. Aron may kaistorya ko. Malingaw pa ko sa akong apo. Kung wa pa na mo puning among anakan adto nga mao ikaw, asa man unya ko. Nagmingaw na unta ko ron. Wa ko'y apo nga hagwa-hagwaon. Gikan nimo. Basta ma, wa pa sa akong nauna nga mga anak kog usab. Ma, tayo sa ha. Ipuli ra sa gugunit ni Dodong, ma. May tanaon lang kus banyo. Daan pa ko. Kiduko na ko. Sa miaging buwan, pagani ko nga nanganak, November 22. Ngayon sa manong pizza, ha? December 20 pagani, girigla na ko. Ingon, kay dili dayon tariglahon human og panganak. Na, mo na'y pagaingnon nga sundanon kag anak linlin. Ha? Simba ko ka maoy. Matabang nagsimba ko. Nga mauman yun na. Babae gani nga tunghaan dayon sa rigla human manganak, sundanon na nga manganak. Ha? Di mo nang wa pa gani buwan sukad si mong pagpanganak, girigla ka na. Ma, Christian, kusog man kaayo akong rigla. Ha? Dili man madasa napkin nga akong gigamit, uy. Kalikog tunor ang diaper sa bata, be. Mag-diaper na lang ko. Kay kusugid kaayo ang akong rigla. Unsa? Wapay buwan, sukad ko nga nanganak. Girigla na dayon ko. Kay anang November 22 man ko nanganak, unya pag December 20, girigla na dayon ko. Pwerte na bang kusuga nga, dili na madaog napkin lang. Nigamit na gud kog diaper sa bata. Nakalitan gud ko. Kay dili biya ko ingon ani sa dalaga pa ko. Og nagtuo ko nga sa una lang tong rigla na ko human ko manganak. Apan, sa sunod pa na akong mga rigla matagbuan, mauman ng gihapon. Unya, Ha? Maulang gihapon?
Oh, mo lagi tiya. Naon sa di ko ini, uy. Ngani kusog naman ning akong regla matagbuhan tiya. Uy, normal raman unta gyud to ba kung sa una nimong regla human ka manganak. Kusog gyud ang imong regla. Kay manggawas pa man tuob ang dugo nga nasobra nga angay ipagawas gyud human ka manganak. Pero kada buwan na sabdi ay na. Mao lagi tiya, uy. Unya, pito ka buwan na baya sukad ko mga anak ni Dudong. Unya, lagi nga nung ingon ani man pirmi, uy. Unsa man gyud di ay kusuga nga magdayapir ka naman di ay. Kusog kaayo tiya. Mabati gyud nako ang pagsirit nga murag gyud og ihi tiya. Uy, unsa? Lagi tiya, uy. Mao gani nga magdiaper na lang ko. Kay dili gyud madaog napkin-napkin lang. Kay muawas naman sa napkin kung napkin na gyud akong gamiton. Mao gani basta riglahon ko. Duha na gyud mi sa akong anak nga magdiaper. Unsa? Ay, naghilak din ang akong anak pa. Diin masag ka, oy. Dugay man kang nauli. Dito ko silang tiya pa. Kay napangutan na lagi unta ko niya kung normal pa ba rin akong rigla nga kusog man kaayong matagbuhan. Siya man ko nag-ingon nga normal lang tong primero na akong rigla human ko nanganak. Kay nanggawas ang sobrang dugo. Apan matagbuhan naman ni mahitabo pa, oy. Oy. Pagpa-check up, anak Linlin, oy. Kaya na, oh. Nang luspad na baya ka. Ha? Basin, normal na sana kaagi nagpanganak Minoy. Unya lagi sila sa mama lagi og tiya Mili. Dili man lagi ingon ani nga sama nako. Tingaga ni sila nganong ingon ini ko. Mao ba? Nasa may batio na gani ko no. May numdum dahin ko sa ni mo nako. Na. Arin sa nunin ako pa doon istoryaha, oy. Basin ba tungod atong nagka-vaginal infection ko pagbabdos nako kay ni gamit kag bayot. Unsa? Dili na baya unta ko gusto nga balik-balikon pa nako sa paghisgot ang sa akong bana nako. Apan dili nako kalikayan sa mga sitwasyon ini nga may bation ko. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, normal pa ba ning akong regla matagbuan nga kusog naman kaayo human ko manganak? Dili man unta ko ingon ini sa dalaga pa ko. Ikaduhang pangutana, ang akong regla mura gyud og ihi nga musirit. Maong dili na madakon magnapkin lang ko. Diaper na gyud akong gamiton. Kung dili ni normal, naunsa man kadi ay ko. Ikatulong pangutana, sa nagmabdos pa ko sa akong anak, nakita sa akong ubi nga may vaginal infection ko. Diyang gikuprunta na ko akong pares, niangkon siya nga nakagamit siya og bayot. Related pa ka ning akong gibati adtong hitabua? Ikaw pa to katapusang pangutana. Kung dili gyud ni normal ang akong gibati, kinahanglan ba ko mobalik sa akong ubi? Wa para ba ko'y budget? May tambal bala nga ika-recommend na ako nga akong tumaron nga mapalit lang sa pharmacy aron mabalik sa normal ang akong regla. Unsa man pod? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Linlin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, nani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa mga problemang punto medical, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. So atong magtatampo karong adlaw si Linlin, 22 years old, minyo ni si Linlin, ano siya sa kaanak, 7 na kabulan niyang anak, taga General Santos City. May tungod kini sa iyang menstruation, normal ko na iyang menstruation. So going back to the sender si Linlin, General Santos City, subasa na bati ito sa drama, after ko na siya nanganak, kusog na kuno kaayo ang iyang dugo. Dili ang mag-menstruate siya, kusog na kuno kaayo, dili man siya inani sa dalaga pa siya. Of course, kay nabaya po inyong inyong kausaban diya sa imong internal sex organ, especially sa imong uterus, may nag-house sa imong bata. So, mao na ato lang ni discuss ni mga possible nga mga inunta, mga expected nga mga komplikasyon human mga anak, no? Kasi na mga infection, mga bleeding, daghan nila mga mahitabo. Murag ihi musirit ko, no? Murag ihi nga musirit ang iyang regla. Dili lugod ko na siya magamit og napkin, diaper na, kay dili matabang sa napkin.
Nagkuhan yun ka. Kaning ako may duman ang normal nga kadaghanon sa regla, mga pindi sa pad nga gamiton, mga approximately mga 600 ml. Ano, 60 ba to? Di ko kayo sure, ha? 60 ba to? 600. Tana ko na ni Dr. Lourdes de Los Reyes, atok, no? Pwede po kayo ikuhan. Pero ma-expected na mausap yun, no? Kunya, possible sa nga naay vaginal infection ba ko, no? While nag-pregnant siya. Na-diagnose mo na siyang naay vaginal infection by her attending OB-GYN. So, confirm na nga na kay vaginal infection. Kung asa mo ko niya nakuha, sa iya ba ko nung bana, na kumpisal niya na ako na contact with homosexual. That is highly possible, ha? Pero mga sexually transmitted diseases like mga syphilis, sanggruid, gonorrhea, mga na yung mga possible makuha sa mga unprotected sexual contact. Pinagdili mo regular sex partner, no? Kanang as the need arises. Okay? So, mubalik ba ko na siya sa OB-GYN? Kung man siyang budget, sa may mga tambal yan normal ko nang iyang menstruation. Mubalik ko ka nga to sa imong OB-GYN Linlin, ha? Balik ko ka to sa imong OB-GYN kay para nga ma-follow up kay ang amo mo kung pagto, no? Ako dili mo ko OB-GYN. Pero sa akong pag-practice, ang the drug of choice sa mga pasyente na mo nga nabalikan siya yung inunta sakit sa una, ha? Whatever sakit, infection or psychological or whatever, ang first drug of choice is the drug, ang tambal nga naayo ang pasyente na tuunan niyang pag-atake. So ikaw, nakita naman kang gubigay ni, kinama kay infection at kung pagpanganak ni mo, naibalo na ang imong tinding ubigay ni kung unsa man kagawa ang nadiha, kay bao siya og unsay itambal sa imo. So, possible nga nang naay vaginal infection diha, taga mga mahitabo na after delivery, na gitawag na mo og vaginitis. Ha? This is due to the imbalance sa mga bakterya, mga yeast diha sa inyong internal sex organ. Murag mo swollen na siya, murag mo ngatol, na mga spotting, paspas inyong urination, na gamay nga inunta discomfort kung na kay sex contact na sad. Ha? So, ang kining sexually transmitted diseases usan is mga hinungdan, no? Napoy mga punggal, napoy nag-irritate lang diha. So mao na siya. So unsa pa may expected nga mga signs and symptoms kung naa kay vaginal infection diha ang lapit diha sa inyo lagi nga sex organ. So of course kung na infection in the body, ang tao mangod makuan, hilantan ka. Say kurong-kurong. Yan, so ginhawa og mangihi ka or na kay sex contact na ay discomfort o sakit ng napita. So kung infection na ganin most likely ang gihatag sa imong OB-GYN na itong unang pagkatanaw niya nimo is antifungal infection. Ha? Ako naman yes, no? Infection. Ako naman discuss sa una. Pwede na yung matagaan through the recommendation of your attending OB-GYN, Niconazole, Terconazole. These are mga antifungal nga mga tambal. Kung pananglitan og sexually transmitted disease, pwede rin tagaan og antibiotic. Pindi kanang high dose of penicillin sa una mo na injection mo, ha? Mga ini antibiotic depende ra gud palagi kay ang ideal thing to do man gud is i-culture ang discharges niya baybalan unsa man kasing kagaw ang naa diha. So pag-diagnose niya ni of course mosamin ka og sample urine or blood ngadto sa laboratory. Busay gani sa hospital kuan gyud kayo inunta problematic gyud kayo kuan ka og lumbar fluid para nga kanang suyo ba may itusok na dagom para kuhaan kang sample o kuha ba maepektuhi ang imong spinal cord, ha? So mao na go back to your OB-GYN ug wa kay budget naramang ka diha sa General Santos City, no? General Santos City man siya si Linlin. I'm very sure na naagod mo yung mga government hospital sa General Santos City. Ayaw pagtuo ng mga interior o kahibaw ng mga government doctors o OB-GYN o kumpara sa mga pribado ng mga OB-GYN. Maura ng libruha gibasa. Kay kining mga nasa government, maura mo po ni sa mga doktora po nga ng private practice. Kay ako lang i-allow na sa atong kagamanan sa atong Department of Health. Yang katong mga consultant, they have the time to go on private practice. Ha? Para ako,
Dugay man ko sa Vicente Soto Memorial Medical Center, chairman ko sa among department for many years. Pero nag-private practice ko. We don't have office hours. We have working hours. So anytime of the day ko, hindi na ka basta kay sa among panahon, diha pa ko 40 ka oras sa usa ka semana. Bisag unsang oras sa ka adto basta mag-abot kag 40 ka oras sa usa ka semana. So mao na nga guan siya no bigay ni adto sa government doctor kay mao ra po ni mga doktora nga naa sa mga pribado nga hospital. So inautang sabot ka sa mga speaker ni mo Linlin diha sa General Santos City ug regards yung tanan diha sa Mindanao. Assalamu alaikum. Sakto ba na nga kung nga sa ato mga beloved brothers and sisters nga mga Islam, no? Assalamu alaikum. Alright, so once again, ako si Dr. Rene Obra. So to all listeners, Aramen, thank you very much. Taas kita grado sa atong istasyonan din sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Aramen. Daghang salamat o maayong adlaw.